Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut pa unta nga ang Ginoo magauban kanunay kaninyong tanan. Sa dili pa kita magsugod, magpasalamat lang ko sa mga tao nga mitabang niini aron nga kita maka Bible study. Nagpasalamat usab ako sa warden, pasalamat usab ako sa mga BJMP, sa mga PDL nga mitabang kanato karon. So pasalamat ako sa tanan. Sa dili pa kita magsugod, atong hangiyoon ang Espiritu Santo nga may magauban kanato karon. Magduko atong ulog, ipiyong ang mata bilang usa ka respeta sa atong Ginoo. Magampo kita. Most loving and gracious Father, gamhanan nga Amahan, daghang salamat nining panahon nga kami makatuon sa balaang pulong. Hinaut pa unta nga ang Espiritu Santo mao'y magagiya, magatudlo kanamo karon. Naghangyo usab kami nga imong abrihan ang tagsa-tagsa namo kakasing-kasing. Aron nga kini among mantiguhan ug among usab nga kining magamit sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Dako kayong pasalamat kalipay niining adlaw o niining simanahona kay nag-celebrate kita sa adlaw sa Biblia. Wala akong makahibalo. Dugay-dugay na ko diri sa Canada. Wala ko kahibalo nga ang leader diay nato sa Pilipinas gusto diay nila nga kita mahibalo sa Bible. Wala ko kahibalo ni ana. Pananglitan sa akong nabasahan, ang atong national hero si Jose Rizal sa iyang libro nga Noli Me Tangere, nagsulti siya may tungod og Bible. So possibly siguro nga si Jose Rizal, sa dihang estudyante siya dito sa Europa, kay niadtong panahona ang Europe, mga tao dito basa og husto sa Bible. So, free ang pagbasa sa Bible. So, posible usab siguro nga si Jose Rizal na apektuhan sa Biblia. So, naantigo siya. Kumusta nga itong mga presidente? Ako nabasahan nga si Presidente Marcos sa 1982. Proclamation number 2242. Mingon siya, November, nga kita sa ulugon ang Biblia. And then, miabot si President Corazon Aquino sa 1986. Aduna usab siya Proclamation number 44 nga kinahanglan balhinon sa pinakakatapusang semana sa Enero. And then miabot sa Presidente Ramos 1997. Aduna usab sa Proclamation number 1067 nga himon usab nga last week sa Enero. And then si Presidente Duterte 2017 naabo siya Proclamation number 124 nga himoong Bible Week ang pinakakatapusang semana sa Enero. So importante din ni kaayo sa atong mga leader. Karon hain man gyud gasugod ning ang Bible. Hay mangutana kita, ngano man nga magtuon mag-Bible sa Biblia sa gamay pa kong bata, usay na akong madungog nga kung magtuon ka og Biblia mabuang. Ang ulo nimo maapektuhan. Ang uban usab moingon nga tanaw si Tampulano nabuang, nagbasa siya Bible. So daghang mahadlok. Ang uban moingon nga dili ka makasabot sa Biblia. So natingala lang ko sa mga reaction. Mao na nga daghang dili kaayo mo basa, dili mo tuo sa Biblia. Pero unsa man gyud ning Biblia?
Ya, sa akong nabasahan, unsa man gyud ning Biblia. Ang Biblia adunay koleksyon ni og mga libro. Adunay 39. Ang Biblia koleksyon sa libro sa mga libro o gibahin ni sa duha na ay karaan nga tugon 39 ka libro. Giingon karaan nga tugon mao ni siya kontrata sa Ginoo o sa mga Hebrehanon, sa mga Hudiyo, may kontrata sila. O ang bag-ong tugon adunay 27 ka libro, collection sa mga libro, kontrata usab ni sa mga ni Hesukristo o kanatong tanan. So duha ka party ang Biblia. Ang Biblia, ang karaan nga tugon, ang pinakasimple nga pagtuon kay gikinahanglan ni nga kung atong tun-an ang Biblia, mahitungos Biblia, siguro mga pila ni kabulan, pero karon sa atong lesson padalian lang ni. So shortcut na lang ni akong isulti kanimo, dili ni kompleto. So ang karaan nga tugon mao ni historya kung unsay dealing sa amahan o sa mga tao sa Israel, ang iyang gipili, mga Hebrehanon. Sila mga Hebrehanon, naay panahon nga butan sila, naay panahon nga sila makasala, naay panahon nga sila nga gidisiplina sa Ginoo, o dinay panahon nga sila naghinulusol sa ilang sala, and then napoy panahon nga sila mibalik sa Ginoo. So mao ni cycle nila. Na ay mga tao nga dili maayo, na ay taong mga mibalik sa Ginoo. So mao ni Old Testament. So ang New Testament, ang bag-ong tugon, ang nagsulat silang Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Mao ni nadungog nakita nila ni Jesus. O sumo ni nadungog nila. Og ang sulat ni San Pablo. Kay si San Pablo usa siya ka ebanghelista. Daghan siyang mga lugar, daghang mga hintil nga nakabig niya. So mao nay koleksyon ni sa iyang mga sulat ni sa mga sulat sa atong mga ebanghelista. Karon sa unang panahon sa wala pa si Jesus, ang sinultian sa ilang Bible, Hebrehanon. Hebrehanon ang original nga sinultian sa Bible. Karon pagka mga 300 ka tuig wala pa si Jesus, kadaghanan sa mga tao dili na mantigo sa Hebrehanon. So dinay usa ka tawo, dinay mga 72 ka mga Bible scholars, mga Hebrehanon, mga Jew, nga ilan ning gitranslate, ilang gihubad ang gikan sa Hebrew, original nga writing sa Hebrew, ngadto sa Grego. Mao na giingon lang Septuagint nga gihubad nila. So sa panahon ni Jesus, ang ilang Bible Septuagint gihubad na nahimo ng Grego. Kay para makasabot sila sa niadtong panahon na. Kay wala na yung makabasa sa Hebrehanon. Karon so gihubad na. So ang bag-ong tugon, ang sinultian ni Jesus dili Grego, dili Cebuano, kundi Aramaic ang sinultian nila. Sa ilang lugar sa Galilee, sa Jerusalem, Aramaic. So mo na sinultian nila. Apan tungod kay kadaghanan sa mga tao didto sa Middle East, didto sa Turkey, didto sa Greece, ang sinultian Griego man. So sa ang nadungog nila ni Jesus nga Aramaic, ang sinultian nila gihubad nila sa Grego. So ang sinulat usab ni San Pablo Grego po na. So original ng Grego, lain sa Grego karon kay nakaadto ko sa Greece. Ang sinultian karon sa Grego lain kay sa unang panahon 2000 ka tuig karon. Pero karon daghan ang usab nga mga tawo na antigo.
kinahanglan magtuon kag dugay-dugay usa ka makasabot sa sinultian nga Griego o sa sinultian nga ang Hebrehanon. Pero anyways, so git-translate na to. And then git-translate usab sa ang Griego o git-translate nila gihubad sa Latin. Kay mga tao dakamang maantigo og Latin. So gihubad na sa Latin. Si Jerome giingon nilang Latin Vulgate, Ordinario Vulgati, ordinaryo nga sinultian. So mao to ang gibasa, pero dito rang makabasa usab kay lisud man kaayong maghimo og Bible sa unang panahon. Magkuha sila panit sa kahoy, panit sa baka, sa kanding dito nila sulat. So dili gini basta-basta nga magsulat og Bible. Siguro mga usara siguro ka chapter o usara ka libro ang isulat. Pero ang nahitabo na pod ang Latin nga sinultian namatay na pod. Jutay ray makasulti og Latin. So unsa may mahitabo, daghang mga tao dito sa Europe dili makasabot, dili makabasa. So dinhay mga tao, mga usa ka libo na karon nga gusto nila nga ang ordinaryong mga tao, ang mga karpintero, mga magbabaol makabasa sa pulong sa Ginoo. So ilan ning gihubad sa in English. Apan adunay nag-engkwentro nila. Kay dili nila gusto nga sagrado ang Latin. Dili nila gustong mixlahan sa in English. Kaya ang makasabot sa Biblia, ang Ginoo, Latin lang daw makasabot. Pero kini mga tawhana, ilag yung gihubad sa in English. Ang uban gisunog sila. Kung masakpan nga adunay libro. Si John Wycliffe, gisunog usab sa England. Apan dinhay usa ka hari sa England usab nga gusto niya nga kada simbahan adunay Biblia. So mao na si King James nag-translate nila ang Biblia gikan ni Jerome, Latin Vulgate, gikan didto nila gitranslate og in English. So ang England aduna na sila libro sa in English nila. Og sa Germany usab nga 500 years ago, 500 na katuig karon, usa ka pari usab gitranslate niya sa German. So adunay ang mga taong ordinaryong mga tao, pero ang nakamaayo ron sa German adunay printing machine. Di na sila mogamit og daghang mga panit. So dali lang kaayo naka-distribute og Biblia nga gitranslate nila. Og ang ubang nag-translate sa Biblia dili na gikan ni Jerome, kundi gikan gyud sa original nga Griego og Hebrew. Milukso na sila gikan ni Jerome, sa original na gyud sila gitranslate nila. So gikan didto ang Bibliahan man mo paingon, ang mga British nga Christian nibalhin dito sa Amerika, nagdala sila og Bible nila. So in English na pod ang Bible dito, nag-spread ang in English. Karon giunsa man ni pagka naabot sa Pilipinas ang Biblia. Na akong gamay nga nabasahan. Ang British Bible Society nagpadala og 1,050 ka Spanish Bible. Dili Tagalog, Spanish. 50 ang bag-ong tugon. So, dinay usa ka tawo nga nag-translate dito sa Pangasinan. Sinultian sa Pangasinan sa 1887. Libro nga Lucas kanang atong gitunaan karon. So dito ilang gihubad dili sa Latin kundi sa Pangasinan nga sinultian. Si Don Pascual Pabliti, gitranslate niya ang Mateo, Marcos, Lucas, Juan ug mga buhat sa Tagalog. So sa Tagalog naman. Og
Ang Cebuano, giunsa man nato pagkahuman nga naatay Cebuano nga Bible. Sa 1917, nagsugod na og sinultian paghubad sa pulo nga Cebuano, ang Philippine Bible Society. Ang American Bible Society, gitranslate sa Cebuano o gigamit ang mga Cebuano usab nga translator, pero gikan sa King James Version, gikan sa Amerikano gitranslate na. Ang dili gikan ni Jerome, dili gikan sa King James, pero daghan naman mga bagong Bible pod sa Amerika nga translation nga nahibalo na gyud kung unsay original nga lengguwahe. So ang Cebuano gikan didto nga sinultian. Pero karong panahon na usab, tungod sa mga advance sa edukasyon, ang Cebuano o Tagalog o unsa pa nang iba ubang mga vernacular nga sinultian kay daghan naman ang Biblia karon nga gihubad. Kadaghanan nila gihubad na sa mga panalitag New International Version, sa New American Standard Version, nga sila kining mga bag-ong Bible karon, mga 70 ka tuig ron, nanay Bible scholars nga ila giyong gihubad dili gikan sa Latin, pero ilang gihubad gyud dili gilang sa English, pero ilang gihubad gyud sa original, sa sinultian nga Hebrew o sa Grego. Ila gyud gihubad, gikan ni sila didto na. Dili wala na sila mokopya og uban kay daghan mang mantigo. So kita gyud karon makasigurado nga ang atong gibasa karon duol gyud kaayo sa sinultihan ni Hesukristo. Duol kaayo ni kay ang mga disipulo ni Jesus, si Matthew, Marcos, Lucas, nakadungog og mga 20 ka tuig ila ning gisulat. So duol gyud ni kaayo sa sinultihan ni Jesus. Og ang sa Hebrehanon na po'y daghan ang mantigo. So kita karon duol gyud kaayo. Bisan pa sa pag-adto namo didto sa Israel, dinhay usa ka bantugan nga giingon Cave of Qumran. Cave ni siya. O dito sa kuweba sa 1947 nakadiscover sila mga libro nga sa Old Testament sa karaan nga tugon. Sa dahang libro ni Isaiah. So mga 2,000 ka tuig na kay bulo ba mo sa ilang paglantaw ni ining Biblia nga ilang nakita sa Qumran og ilang gikumparar karon nga Biblia, walay sayop. Usay na sayop nga period o kama lang. So 2,000 ka tuig kung unsa katong gibasa ni Jesus 2,000 ka tuig karon, mauusab ni ang atong gibasa tungod sa nadiskubrihan nila sa cave sa Qumran nga original nga writings didto pareho gyud. So maka-trust gyud kita, makasalig kita niining Biblia. Ang uban nga mga libro nga relihiyon, pagkamatay sa ilang pangulo, di na pa sila gasulat pagkahuman og 300 ka tuig nga mao din ay gisulti sa ilang pangulo, mao din ay gitudlo. So lisod kay makasalig niya ng libro ha. Sa ato makasalig kita kay duol kaayo kita sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, so mao nay gamay nga istorya nato. Og mo ato kita sa atong leksyon karon. Naibalo ako nga adunay contest kamo dinha. Kung kinsay maka-memorize sa bagong tugon, maka-memorize sa mga libro, 27 ka libro, kinsa man siguro ninyo ang naka-memorize na, kay adunay gamay nga premyo. Pananglitan, magsugod og asa man magsugod? Magsugod sa Matthew, Marcos, Lucas, Juan, unsay sunod? Ang sunod mao ang mga buhat
din sinulat ni San Pablo. Romans, anin sulat niya sa Korento, sa simbahan sa Korintyo, una ug sikan Korintyo. So, kinsa may nakamemorize ana. So sa sunod, so mao na atong celebration nga ma-excited mo nga kay ang presidente mga presidente nato gusto nga kita mahibalo sa Biblia. Og ang si Jose Rizal nag-mention usab siya may tungod sa Bible. Og giunsa man so ang Bible nahimo sa Cebuano. Karon mangutana kita, giunsa man na pag-abot sa gihulngan ang atong ang atong Bible study sa gihulngan, BJMP. Well, sa 2011, dinhay akong amigo, akong kaila, akong paryente, nga BJMP, si Jerome Lakinon, iya akong giuban din sa gihulngan nga magtudlo ko og Bible. Kay dakan siya mga kaila din So nagtudlo ko ni anang adlaw. Wala po mahibalo nga pagkahuman sa pagtudlo nako. Paglarga na namo, walay pila ka minuto, miabot ang dako kaayong linog sa gihulngan, sa Tayasan, sa Malalod, din sa Negros Oriental. Sumotong adlaw nga gasugod ang Bible study namo ni anang dako kaayong earthquake 2011. So dili na ako na malimutan kay tungod kay ang mga PDL daghang pang pangutana nako interesado sila, wala dayon kumularga para maniud to. So na-delayed ako. So mao na nga paglinog wala mi sa Tiangge. Ang Tiangge daghang naguba dito mi sa dalan, so wala pa mi makatapon sa Taytayan. So di na ta magsugod o paghuman ang ubang pastor akong gipadala, and then sa pagdako kaayo nga COVID-19, nagsugod na kita sa YouTube Bible Study. So mao na istorya nganong kita naka Bible Study. Gikan sa panahon ni Jesus o gikan sa Latin, and then manaadto sa Inglaterra, English, punta sa Amerika, and then may ani sa Pilipinas, na ay translation hubad sa Tagalog, Pangasinan, Bicol, pagkahuman na ay hubad na sa Binisaya. Mga duol na sa kagatos katuig karon. Pero nakaabot po ta sa gihulngan sa Cebuano nga atong gitunan. So dili na ta so aduna kitay gamay nga review sa atong pagtuon. Ang akong i-review ang istorya. Basahon ako versikulo 19. Mao ni gitulo ni Jesus sa mga disipulo. Mingon siya, mao ni ang giistorya. Review ni, pero I hope we can finish this. May usa ka dato, mingon si Jesus, nagsulob sa matahom kaayo nga bestida og nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. So dato kaayo siya, naipulong kabuhong, daghan siyang gikaon, gikabuhong. So kadaghanan niya, gigamit niya ang iyang kwarta sa iyang kaugalingon lamang. Siguro kung ato ning tan-awon karon, kini dato kayo, siguro kini siya karong panahon na aduna siguro SUV. Aduna siguro guwapo kay motorsiklo, guwapo kay balay. Pero wala ko mag-ingon nga ang tanang dato maimperno. So ato lang tan-aw ni kining dato. Ug mingon siya, so adunay dato, pero aduna poy pobre.
versikulo 20. May usa-usab kakabos nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Naghubag siya, naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. So pobre gyud kayo siya. Naglubog siya, pobre kayo, walay makaon. O di na siguro siya makalakaw. Kaya naglubog man lang siya. Og namasen, unsa may iyang nganong tuwa man siya dito. Namasen nga makakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. So nakulat lang siya nga tabangan nga makakaon siya. Duol na siguro siyang mamatay. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Wow! Lisod, di na niya mapapahawa ang iro. Kay kapoy na siya, wala na siya kusog. So ang mga iro magtilap na lang siyang nuka. So makaluluoy gyud ni kaayong tawhana. Ang istorya ni Jesus na dato kaayo, adunay pobre kaayo. Unya namatay si Lazaro, ang pobre, o gidala sa anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong. So kadaghanan sa unang panahon kung ilubong ka nga pobre, sunugon lang ka dito sa kuan, sa mga garbage, wala ka, dili importante ka. Ang dato daghang selebrasyon. Apan pagkamatay sa pobrihain man siya, dito siya sa langit ni Abraham. Unsay may tabo sa so ang dato gilubong, namatay, sikat kayo ang paglubong. Apan nag-antos pag-ayo sa versikulo 23. Nag-antos pag-ayo dito sa Hades. Unya miyahat siya ug nakita niya dito sa layo si Abraham ug sa iyang kiliran mao si Lazaro. Si Abraham mao ang ginikanan sa mga Hebrehanon. Dito nakita sa dato sa kapitulo 16. Nakita sa dato nga si Lazaro dito sa langit. Siya nasa impierno. Og siya nag-antos dito sa Hades. Ang dato, wala ta kay balog unsay gihimo. Pero nahibalo kita sa pulong nga gibuhong ang iyang kaugalingon lang. Ang iyang paglantaw mao dinhi lang sa kalibutanon lang. Gihurot niya ang kwarta niya, dinhi lang sa kalibutanon. So dito siya sa impierno. Og misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaloy intawon ako og ipadala si Lazaro diris og itunlod ang iyang tudlo sa tubig aron pabugnawon ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Nagreklamo na siya, init kayo sa impierno. Gusto niyang sugoon si Lazaro. Unsa may sulti ni Abraham? Apan si Abraham itubag, anak, hinomdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro, lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon, malipayo na siya diri, samtang ikaw, diha nag-antos. Magisulti ni Abraham. Gawas pa ni ining tanan, anaay lalum kaayo nga bunghaw nga mag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan dinha ngari kanamo. So adunay separation. O ganda to mitubag, kung mao ka na amahan, hangyon ko ikaw nga ang imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Nga numan, kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki. Padtua siya aron kapasidanan sila aron dili mahianhi niining dapita sa kasakitan. Gihigugma niyang igsuon, di niya gusto nga sila makaadto sa impierno. Si Abraham miingon,
atua didto si Moises o ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises o sa mga propeta. Unsa may buti pasabot ani? Buti pasabot nga adunay Biblia na. Pulong sa Ginoo mga propeta nga tuan na dito sa kalibutan. Dito sila maminaw. Dito sila mutuo. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mutuo kang Moises o sa mga propeta, kung dili sila mutuo sa pulong sa Ginoo, dili gyud sila makabig bisan pa may nabanhaw. Unsa may giingon ni Abraham? Aduna nay Biblia dina sa kalibutan. Apan dili nila basahon. Dito unta sila mubasa. Dito ang warning. Para aron nga dili sila makaanhi dinhi sa impyerno. Mao nay paglantaw ni Abraham. So si Abraham o bisan kita karon sa istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Importante gyud nga kita mubasa sa Biblia. Kay gihatag na ang Biblia kanato. Unsa may imong himuon? Kay balo ko nga jutay lang ang mubasa sa Bible. Sa ila dili importante kayo. Dili importante ang Bible. Biingon sila akaraan ng libro. Wala tay makuha ni ana. Apan ang atong Ginoong Hesukristo, gaistorya siya nga makaanhi ka sa langit. Imo yung mahibaw-an kung unsay sulod dinha sa Bible. Imong basahon. Kay dinha sa Bible atong mahibaw-an nga ang kaluwasan lang, ang dalan sa langit, mao si Hesukristo lang. Si Jesus miingon, I am the way, the truth, and the life. Nobody comes to heaven. Walay makaadto sa langit. Kundi pinaagi lang kaniya. Siya ang dalan. Dili ang atong relihiyon ang atong dalan. Dili ang atong abilidad. Dili ang atong kwarta. Dili ang atong posisyon kung unsa iyong trabaho ron. Or butan ba mo? Or buang ba mo? Kundili, musalig kita kay Jesus ang dalan. Musalig kita sa iyang pagpakamatay sa cross dito sa Kalbaryo. Kay iya na kitang gipalit. Iya na kitang gitagaan og ticket nga muadto sa langit. Gamiton ba nimo ang ticket? Musalig ka ba sa ticket nga gihatag? Musalig ka ba sa dugo ni Hesukristo nga gipaagas? Imo ba siyang imbitahon nga maoy imong muluwas nga musulod sa imong kasing-kasing? Aron nga kita mapasaylo. Imo ba siyang gihangyo? Nangayo ba kag pasaylo sa imong sala? Kay ako usab gusto ko nga daghang mga tao nga makaadto dito sa langit. So mao na usa sa mga rason nga kita gatuon sa pulong sa Ginoo. Ang atong mga presidente, si Dr. Rizal miingon nga magtuon, importante ang Biblia. Gihatagan gyud dako kayang halaga, value, bili para atong i-celebrate. So importante kaayo ni. Mag-ampo kita. Unsa may inyong himuon sa pulong sa Ginoo? Mag-ampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat sa pulong nga imong gihatag kanamo. Daghang salamat nga kami makaselebrate sa Biblia, Lord. Dili lang ang mga PDL, ang mga BJMP usab, mga leader og kami usab, nga among hatagag dako kayong halaga, bili ang imong pulong. Hinaut po nga magapanalangin ka kanila karon, kung unsa may ilang gibati karon, panalangin na sila Ginoo. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen.